Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Today is November 14, 2023. Ang basa po gikan sa Roma, chapter 1, versikulo 1 hangtod sa 32. Ang ingon, gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Hesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta ug mahitungod kini sa iyang anak ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David. Ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Piniagi ni Kristo na dawat ug gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol. Aron tungod ug alang sa iyang ngalan, makabig ang tanang katawhan aron motuo sila og mutuman. Lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng iyang pagtuo. Ang Dios nga akong lagaran sa bug-os kong kasing-kasing pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. Nag-ampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon nagyud ako sa pagduaw kaninyo. Kay buot akong makikita kaninyo aron mabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapagpalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isig pagtuo. Mga igsoon, gusto ko nga masayran ninyo nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo, ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego o sa mga dili Grego, sa mga maalamon o sa mga walay alamag. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo og dili pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sumala sa kasulatan. Ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon og pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangil-ad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang
nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom, nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila nagpasidungog kaniya. Ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang og kangit-ngitan sa ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga binuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini, gipasagda na lang sila sa Dios diha sa Malaw-ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tawo, ipasagda na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibngon. Bisan gani ang mga babayi wala magsubay sa maandang pagdamit sa ilang pagkababayi, ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babayi, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tawo wala man moila sa Dios, ipasagda na lang sila sa Dios diha sa mahugaw huna-huna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangil-ad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaw-ay manlibak sila. Og magdinautay sa usag-usa, nagdumot sila sa Dios. Mga hambugiro, mapahitason ug andakan, tigmugna silag dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili umutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy sa pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Muni mga higala ang pulong sa Ginoo, og ang akong i-share kining bahin sa babayi og sa lalaki. Dinhi sa Roma chapter 1 verse 27 ang ingon. Ug ang mga lalaki usab wala nay makighilawas sa mga babayi, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa aguman nila ang silot nga angay kanila. So naang gyud ay silot, no? Kani bang lalaki na giingon din hinga
wala na makighilawa sa mga babae, na imbis ang lalaki para sa babae. Unya kay ang ingon dinhi, ang lalaki kung dili sa ilang isig lalaki, ang lalaki nakigunay na sa isig kalalaki tungod sa kaulag. Tungod sa kaulag, no? Unya kay dili man jud ni nauyunan sa Ginoo, mga higala. Ikaw, kung nabasa or imong nadungog ang bahin niini, ayaw kasuko kay kani pa himatngon ni sa tuwa, no? Sa inyoha nga nagbuhat niini kanang lalaki sa lalaki ba? Bawal yun na, dili man yun na maayo. Ngilaad yun na kayo, uy, ngilngig kay na siya. Ngilngig kay na siya dunggon o tanawon. Kanang dili yun na binuhatan sa Ginoo, mga higala. Dinha yun na sa iyahag yun ng kaaway yun sa Ginoo na binuhat ana. Mao na siya na ag nagmugna ana. Wala gyoy lalaki sa lalaki. Sa una pa lang ang Ginoo nagbugna na kay Adan, tapos gimugna niya si Eva. Wala siya nagmugnag Adan, then ikaduhang Adan. Kining lalaki sa lalaki, kuani sa tao Tao ray ni uyon, di ba karon nauso na karon ang makipag asawa sa kapwa lalaki sa lalaki, babae sa babae. Ang niuyon aning mga butanga, ang tao ra. Ang Ginoo wala gyud niuyon ani mga higala. Na kamo kung wala mo'y kahadlok sa Ginoo, sa inyo, pero kung naamoy kahadlok karon pa lang, usbo na gyud ninyo ang inyohang binuhatan nga dili maayo. Putli gyud nang makipag relasyon sa kapwa. Kay gibutang gyud dinhi, balikon nako. Roma chapter 1 verse 27. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babayi, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Talamayon jud ay ning binuhatan nino. Kaulag ba? Talamayon unya ang silot nakaron kay wala pa man ni sila nakabaton og silot, no? Ay, ang uban ra ba nga ani mga dato ra ba ni sila? Unya kung ang silot maabot na sa ilaha, unsa na lang? Hulaton pa day nga maabot ng silot bago magbag-o. Dapat magbag-o na bago maabot ang silot para walay maabot nga silot, kay ang Ginoo maluluyon ang Ginoo. Pero kung matigas, magpagahi-gahi sa ulo, naalang na ninyo. Kung masuko na ang Ginoo sa inyo, kay mamunal ra ba gyud ang Ginoo. Mao nang ako ang advice nga repent jud. Nya mga ugali pa nga dili mga maayo, no? Naay mga ubang ugali nga mga sidahon. Nagiingon dinhi sa Roma chapter 1 verse 29. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong, ug sa kalaway, manlibak sila. Kanang mga batasan nga ani di gyud ni maayo, og magdinautay sa usag-usa, nya magdumot sa usag-usa,
nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapaytason ug andakan, tigmugna silang dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. May mga tao yun ani no nga walay kaluoy, maski na nga nakita na nga nagkalisod, wala lang gyapon nanumbaling, dili nila ginatabangan, naagyoy mga ugaling ani nga tao ba. Kusog kay manlibak, kay manaot pag yun no. Naagyod, maka-encounter tag aning mga tao niya unsa man kung kung ikaw maka-encounter kag ani nga tao unsay may buhaton nimo. Kita gyud mo adjust no. Kay kita nakasayod man ta sa Ginoo sa iyang mga tudlo, kita'y adjust. Magpakumbaba na lang ta. Dili na lang nato ni sila unsa ba? Dili na lang nato ni sila sukmagon mag-ana god, kun dili alalayan, itudlo sa hinay-hinay para muhumok ang ilahang mga kasing-kasing og panghuna-huna. Kay ang mga tao nga may pagkagahi og ulo ug imuhang sultihan sa gahi nga salita pod, mas mosamot ang kalain sa ilang patasan. Kay pride man ang muiral ani, pride and ang ego ba, no? Mao nang kitang Christian, kabalo naman gyud ta kung tinuod gyud ta nga Kristiyano ni ato yung gidawat si Kristo sa atong kinabuhi, kita gyud magpailob. Pero magsulti pud ta sa kamatuoran jud, nga sa pagsulti nato sa kamatuoran nasa malumanay pero tinuod, no? Dili pasingka. Kay kung magsingkahan nato sa pagsulti, mag-away man, so dili nato singkahan kun dili alalayan. Mao bitaw ning uban no nga dili mo sabot ba, maski na gikan pa sa Bible ang ato ang gi-share, dili gihapon nila dawaton tungod kay gahi og ulo. Ang gusto nila mao'y matuman. Una nga dili lang gihapon ta muhunong reminds, no? Pagpaalala, pagpahinumdum ba. So mao ni akong share sa video na ito. Nindot kay ni siya sa Roma chapter 1 to 32. At ako po'y magtatapos na. Sana po naamoy nakatunan. Ug salamat sa inyong walang sawang pagtanaw sa ako ang mga videos o pamati sa ako ang mga naunawaan. God bless po sa inyong lahat.